Welcome o happy weekend kanatong tanan mga higala o mga kaigsunan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon ng pagsunod sa atong tulumanon, takna sa pagtuon. Nagapadayon gihapon kita sa pagripaso sa atong lesson matag simana mga kaigsunan o karon nga adlaw usa na usab kahigayon nga atong pagatukion ang lahi nga suhito nga atong giatangan matag simana. Karon nga simana mga kaigsunan atong pagatan-aon ang uluhan nga nagkanayon trials, tribulations and lists. Sa gihapon nagtuon kita sa balasahon sa Nehemiah ug atong tan-awon mga kaigsunan ang lista sa tanang mga kapait ug mga panalangin nga ilahang gisulat dinhi mga kaigsunan aron sarang mahinumduman ug atong kakuhaan ug mga leksyon sa atong kinabuhi niining katapusang panahon. Kuyog kanato sa atong pagtunanay niining taknaa ang atong regular gihapon nga mga panelist sa South Philippine Union Conference walay lain kundili si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan, ang atong pinalangga nga Women's Ministries ug Shepherdess International dinhi sa South Philippine Union Conference. Ug dinhi sa pikas nga bahin mga kaigsunan, ang ato usab nga ambungan ug buutan makugihon nga Sabbath School and Personal Ministries Director sa South Philippine Union Conference sa gihapon si Pastor Gingging Remulta Asoy. Atong pangayoon sa Ginoo ang iyang panalangin ug ang kinaadman samtang atong pagatan-awon ang mga punto sa atong lesson niining si Manahuna. Pangayoon nato ang ang panalangin sa Dios pinagi sa pagampo kuyog ni Pastor Gingging Asoy. Pagampo ta, Ginoong Dios, nining panahon na nagaduol kami kanimo nagpasalamat sa imong kaayo. Salamat nga samtang kami magatuo na ni ikasiyam nga leksyon nining nga kwarter. Nagaampo kami sa imong presensya. Palihog lang Ginoo. Gamhi kami. Tagay kami sa kaalam nga mong gikinahanglan or mapasantop na mo pag-ayo kini nga leksyon ug maghatag kining paglao magkadasig sa makaigsunan bisan pa sa mga pagsulay nga maabot silang kinabuhi. Amo kining ipangayo atong lams mong luwas. Amen. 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 Dahang kay salamat Pastor Gingging sa pasiuna nga pagampo na buksan ang atong unahuna mga kaigsunan alang sa panalangin sa Ginoo ug sa atong pag-concentrate sa atong pagtuon sa review lesson niining si Manahuna. Sa dili patamo adto sa unahan mga igsoon, ato sa unahon ng atong tulumanon o mga talamdan, labi na gyud ang pagtimbaya sa atong mga higalaw mga kaigsoon nga kanunay nagsunod sa atong programa. Unahan nato si Ma'am Pinky. Happy Sabbath kaniyong tanan mga kaigsuonan. Greetings sa atong mga organizers, youth organizers sa usa ka seminar nga gihimo karon dito sa Jakarta. Ang ilang tema mao ang Finding God's Will Festival of Faith 2019. Din ang ilang main speaker mao si Pastor Gulfan nga nagasaulog usab sa iyang ika-67th birthday ni aning miaging Miyerkules, November 27. Happy birthday, Dad! Og akong gi-greet usab ang uban akong mga suod nga higala kaniadto si Brother Yunata and Linda Bastian, mga higala nga mga Indonesian. Happy Sabbath kaninyong tanan. Sila si Charmaine, Rebecca and family, Kakay and family, Florami, Eduavi, ug ang iyang maigsuon si Sweet o si Candy nga nakaroon sa Maryland. Maingon man usab, akong gigreet ang tanan nga mga kaigsuonan diha sa Barubo area. Sila si Brother Marshall o si Atenini Laurieta Kisaot. Kauban sa mga Porcari family, Adiser family. Greetings usab sa mga parenti diha sa Dulugon, si Ismer Buntan ug ang iyang tibok Banay. Ug ako sab gigreet ang mga kaigsuonan nato, mga nakabsan in town ug mga puloy-anan diha sa Makilala, sa Tulunan ug ubang pangdapit tungod sa Linog. Magbalig-on ko mga kaigsuonan ug happy Sabbath kaninyong tanan. Pastor Gingging. Ako sa pagpangusta sa atong mga kaigsuonan diha sa Southern Mindanao Mission, labi na gyud ni Judge Chalmer Hibieso. Siya ang ato ang pangulo o presidente sa tanan nga mga ECS leaders, no? Adventist Community Services leaders. Akong panghinaot nga naa ka mo judge sa maing kahimtang kay nasayod ko nga grabe iyong kahago sa pag-distribute og mga goods, mga pagkaon ngadto sa mga biktima sa Linog dihang dapita sa Southern Mindanao.
o labi na gyud sa atong presidente si Pastor Rene Rosa o sa Executive Secretary si Dr. Miranda o sa atong treasurer nga si Brother Bing Sanis. Kabalo ko mga kaigsuonan, wala halos mo dili matulog kauban ni Pastor Edwili Saliuti ang atong ECS director o Sabas School director diha. Grabe gyud inyong kakapoy kay walay putol mga kaigsuonan bisan sa mga tabang sa naglain-lain mga dapit kamo ang nag-distribute o naga-utilize sa atong mga kaigsuonan diha. Ako sa pagpangumusta sa liderato sa Davao Mission pinaagi ni Pastor Edwin Magdadaro o ni Sir Lawrence Lamera ang atong treasurer o ang atong executive secretary nga si Pastor Ray Mirin. Uban sa ilahang ECS leader nga si Pastor Jasper Love Panuncio. Daghan kayong mga nabiktima diha sa Magsaysay o sa uban pangabahin sa Davao makaigsunan. Ako nang hinaot nga naa kamo sa maing kahimtang. Kauban sa akong papungusta ni Judge Jimmy Buko. Karon nga semana naa kita sa Manado, Indonesia alang sa Maongawali invitation o kauban ni Judge Chalmo Hibiso. O naglaom kami makigsuonan nga kanang tanan nga makigsuonan nga naay taon sa biktima sa maong linog makarecover na unta o makaluoy sa Ginoo bisan sa mga pagsulay ni abot siyang kinabuhi kamo makarecover gyud. Uban sab sa atong makigsuonan sa Bukidnon in taon nga na biktima usab. Akong gipanginaot nga naa kamo sa maing kahimtang karon. Amen. Dahang kay salamat sa higayon nga makatimbaya ta sa ato ang mga kaigsuonan ug mga higala nga naghatag og inspirasyon og kinabuhi nining atong tulumanon mga kaigsuonan. Atong i-greet si Brother Osler Paipa. Happy Sabat kanimo igsuon ug sa imong pamilya. Ang Ginoo magpanalangin kanunay sa tanang panahon. Og maingon usab sa Adventist Academy Negros Oriental Siquijor. Nahatay mga kaigsuonan nga nagsunod diha. Labi na gyud kang Brother John Tabamo o kang Linaw Relampagos gikan sa Riyadh, Saudi Arabia. Kang Brother Pablo Disuasido. Aduna usab kitay pagahimuon mga kaigsuonan nga Harvest Caravan niining si manahuna. Nagsugod ni adtong Domingo o matapos sa tibuok semana mga kaigsuonan bisag asa nga dapit sa South Philippine Union Conference naghihimo kita og Harvest Caravan sa nagkalain-lain nga mga area sa mga missions o conferences. Gani karong panahon na naa kita sa Central Mindanao Mission din higyod sa Bukidnon area mga kaigsuonan ug atong gigreet din ha ang atong pinalangga nga mga administrators Pastor Jerry C. Patalinghog, pinalanggang presidente, si Pastor Dodong Lagunday, ang atong executive secretary, o kang Sir Dodong Torniado, ang atong pinalangga nga mamahandi. Greetings kaninyong tanan, gikan ka na mo din sa takna sa pagtuon mga kaigsuonan. Sa Bulwa Church, si Brother Boy Pagubo, happy Sabat kanimo kuya. O may ngunusab sa Jeju, Korea, si Ate Merlin Jurek, happy Sabat kanimo. Kanunay Ma'am Merlin. May nusab sa si Brother Fredo o si Remy Vapor o special mention alang kang Christian Fuentes Patria nga nasa Kuwait. Nalipay kami mga kaigsunan nga nahimo kining kabahin sa iyang religious nga nourishment matag simana sa layo nga dapit diha sa Middle East mga kaigsuonan. Ug may usab si Silver May Lomo Kawit nga naa karon sa Metro Manila. So amo kamong gigreet tanan mga kaigsuonan og sa mapasalamaton nga paagi sa inyong paghatag og inspirasyon sa inyong mga pagampo og sa inyong pagsuporta niining atong programa nga nagpadayon hangtod karong panahon na uban sa grasya sa Ginoo. May usab sa atong tanang mga Hope Radio listeners sa tibuok Mindanao og sa tanan nga nagtan-aw sa YouTube og sa Facebook. Daghang kayong salamat mga kaigsuonan o ang Ginoo magpanalangin kaninyo happy Sabbath weekend kanatong tanan. Karon atong isunod mga kaigsuonan ang atong memory text for the week nga mahimong pasiuna sa ato ang pagtuon og review sa atong lesson niining si manahuna mga kaigsuonan. Ang yun na to si Ma'am Pinky sa pagbasa sa atong memory verse. Nehemiah 10, versikulo 29, nagaingon, sila mingtipon sa ilang mga kaigsuonan, nga mao ang ilang mga harianon, ug minguyon sila sa usa ka panghimaraot, ug sa usa ka panumpa sa paglakat sa kasuguan sa Dios.
nga gihatag ni Moses ang alagad sa Dios ug sa pagbantay ug sa pagbuhat sa tanang mga sugo ni Jehova nga atong Ginoo ug sa iyang mga tulumanon ug sa iyang mga kabalauran. Amen. So makita gihapon nato dire sa atong lesson ang memory text mga kaigsunan ang elemento sa pakigsaad sa mga katawhan nga nahibalik. Kung atong tanawon, gikan na nato na sa first nga lesson gyud niining kwartira mga kaigsunan, ang mga katawhan sa Israel dili sayo ng ilang nagian. Mao gani ni nga title nato dinhi karon ilang gi bisita pag-usab ang ilang mga kaagi, labi na gyud ang mga trials ug tribulations. Kung atong binisayon mga kaigsunan, mga pagsulay, mga kapaitan, mga kalisdanan, mga kasakit nga ilang nagian gumikan sa ilang pagkasupakiro sa Dios. Na gipanahon mga igsuon nga itugyan na kita sa Ginoo kung magpalayo na kita niya nga di na kita magtagad-tagad niya. So ilang nagianing tanang kalisod mga kaigsuonan. And so there came a time alang niining katawhan sa Dios nga mahibalik sila ngadto sa tinuoray nga relasyon ngadto kaniya. Ug dili lang ng relasyon mga kaigsuonan ngadto sa Dios, they were also given the opportunity nga mahiuli sila didto sa ilang kaugalingong yuta mga kaigsuonan. It's very important alang kanatong tanan nga nahilayo gikan sa yuta nga nasod ug nasod nga natawhan mga igsuon. It's very depressing nga kung gusto tang makauli na diha dayon, dili na to mahimo kay kinahanglan tang magtigom og kwarta, kinahanglan natong ipahiluna sa bakasyon og labaw sa tanan mapangandaman mga kaigsunan kay dili baya pud lalim nang muuli lang ka nga wa tay madala nga mga pasalubong. So, daghang kaitag mga considerations. But the thought of being far away from hometown, from our homeland, mga kaigsuunan, dili na lalim. So, it's very exciting and it's very joyful nga makauli gyud ta sa katapusang paagi ngadto sa atong yuta na tawhan. And the same thing is true with the people of Israel mga igsoon. Nakahibalo ta gibihag sila sa mga nasod nga gitugutan sa Dios nga maoy mo disiplina niining iyang katawhan. And we know it was Babylonian Empire and then followed by the Medo-Persian Empire. Niining panahon na mga igsoon, gipapauli na sila and it was very much lovely sa ilahang paminaw nga makauli, makabalik sila sa ilang yutang natawhan. Pero dinhi mga igsoon na hinumduman nila ang mga kapait, mga kalisod o mga pagsulay while they were away from home. So karon nga lesson mga kaigsuonan, muran ni siya og kun atong kuhaan ni og spiritual nga implication, usa ka exciting nga panghitabo sa atong Kristohanon nga mga kinabuhi kung pananglit nahalayo kita sa atong espiritual nga Pinoyanan. Kana bitawng mampingkit taod-taod na tang wa mga lagad. Murag hasol kay mga una-una, wa gyud kay wala tay dili ta mahimutang nga kung pananglit og matapos ang kalibutan mamatay ko karon dili ko andam. So lahi gyud. And when we begin our journey back home pagkanindot sa paminaw mga kaigsunan spiritually, aduna kay kasadya, aduna kay excitement o aduna kay kalinaw diha sa imong kasing-kasing mga kaigsunan. And the same thing is true with their experience sa unang panahon mga kaigsunan. Pastor Gingging. Nasayra na to makigsuonan nga ang libro sa Isra o sa Nehemia sa lesson 9 nasabta na to nga nag-enumerate ka na og nagkalain-lain nga genealogies, di ba? Yes. Og nakita na to makigsuonan nga sa ilang panahon hibaw-an na to nga naulipon ang Israelites dito sa Babylon for pila ka tuig. Sidi ang gisulong ni Nabucodonosor ang Jerusalem ug gitugot sa Ginoo nga maulipon sila sa gihatag ni Pastor Hisbon ang background. O sa ilang pagbalik makigsuonan, grabe gyud ang ilang mga pag-antos kilang nagian. O kining nga leksyon nagapahinumdum kanato nga ang Ginoo makigsuonan nagaamuma, nagaatiman gayud kanato bisan sa ginagmay gabutang sa atong kinabuhi. Amen. Wala og dili gid kita pasagdan sa Ginoo makigsuonan. We cannot imagine sa ilang kalisod, sa ilang panaw pagpalik, paingon sa yuta sa saad, paingon sa Huda, paingon sa Jerusalem. Pero bisan sa gagmay ni ini makigsunan giatiman sila sa Ginoo, maingon man usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dili og dili gyud ta pasagdan sa Ginoo. God is in control mga kaigsuonan. Yeah, that's it. Bisan sa ginagmay sa atong details sa atong kinabuhi, gitagad kita sa Ginoo. Yeah, labing tinuod diha mampingki no kana bitong
dili ka mahimutang nga wala ka panibalik o pag-alagad si Ginoo. Nagpasabot na siya igsuon nga gipalangga gid ka sa Ginoo mapinggi. Kay nga naman masamok kanunay imong tanlag nga murag dili wala kay kalinaw sa imuhang kaugalingon. That means nga ang Ginoo wa gyud mubiya sa imuha totally mga kaigsunan. Inguna na ang pagmahal sa Ginoo kanato mga kaigsunan. Kung pananglit ikaw karon sa kasamtangan nga paagi gibati sab nimo ang kalisod sa imong espiritual nga kahimtang. That means that God is taking care of you. Maingon sa iyang pag-atiman sa iyang mga katawhan. Mao ni ang konsolasyon nato mga igsoon. Nga samtang gitugot sa Ginoo nga madisiplina sila, magkalisod sila dito sa lain nga mga nasod mga kaigsuonan, God was actually working from within their hearts mga kaigsuonan. Aron mas kung makabalik na sila didto sa ilahang original nga mga posisyon mga kaigsuonan, mas ma-appreciate nila nga wala gid ay sila gibiyaan sa ilang Diyos. So mao ni ang atong lesson karon, atong hihatag ang panahon ni Ma'am Pinky sa iyahang mga pasiuna nga pamulong mga igsoon ni mahina. Pag-wonder ko mga kaigsuonan nga no, ang katawhan sa Ginoo bitaw nga they have to learn the hard way. Nga sayon ra unta kaayo sa ilahang pagkinabuhi kung dili lang unta sila supakiro ba sa Ginoo ba. Tinuod yun. Sa ilang experience dito sa Babylon, mura og that was enough for them to realize nga they were Slave. earning a livelihood through kanang forced labor. Unya, pero despite ana ba sa ilang paghawa dito ang uban di nakahawaon kay naka-adapt na sila sa kalisod. So, ma-imagine ako nga ang kahimtang sa katawan sa Ginoo papareha ra gihapon sa ato karon. Kay di man gid 100% nga nagdawat sa Ginoo nga straightforward na siya namang gi kuan dire ditor ganagmay. So murag dili pud tingali maayong di nato kakuwag leksyon nga kining atong pagditor sa kinabuhi maghatod gid nato sa kanang kabasulanan bitaw. Yes, Kaya ang exactly. tinuod ang mga pagsulay sa atong kinabuhi expected na siya kay ni amanta sa lumba sa pag-alagad. So expected nga sa atong alagad karon na ay mga pagsulay, tentasyon, mga balatian, mo nagiingon ang mga gumunhap sa kinabuhi, dako kay nga pagsulay og mabiyaan ka sa imong bana kay tuan nakakitaglain, unya na ay imong negosyo na palpak, labaw pag yun kung nahimo kang biktima sa mga kalamidad. Parehaan niya uban na to kay suonan karon luoy kay wa man nagpasabot nga Tinuod yun. nagbiya sila sa pag-alagad pero it's part of the consequence of the faulty nature tungod sa ginahimo pod sa tao sa atong nature. So ako masabtan makigsuonan nga ang Ginoo wala gid kibali even from the very beginning wala gid siya steadfast ang Ginoo. Wala gid siya ingon nga mo atras kay nabugnaw siya sa atoa. He is always there. Kita mo ning biya mo side tagamay ba? Ano no mo liko-liko. So ang Ginoo nagatagad like what Pastor Gingging Asoy mention, ang Ginoo nagahibalo sa tanang detalye sa atong kinabuhi bisan sa atong mga buhok nga mga hulog ug tanang mga basta tanan hibalo gyud ang Ginoo imposible niya. Gani atong ma-imagine nga sa dihang gipapauli na sila sa Ginoo dito sa Jerusalem. Napa sila proper counting dire unsa mga articles nga ilang madala. Unya, ma-imagine mo na libo ha 2,499 ka articles ug ang mga 5,400 pa nga uban pa diha nga mga galamiton sa temple nga ilang nadalag balik. Yeah. Speaking of the temple items, mga kaigsunan, kaning gisgutan ni Ma'am Pinky sa last part. Kanining part ni siya sa ilahang inventory sa tanang mga gamit nga gi-apil og bihag mga kaigsunan sa laing nasod. Gani, nakahibalota sa kasaysayan sa Daniel chapter 5, mga kaigsunan. Nga gani, didto sa panahon ni Haring Belshazzar, nagsugo siya nga sa ilahang unsa ni pag sa muraog kumbira didto gyud o sa hawanan sa ilahang sa ilang palasyo mga kaigsunan gidemand nining hari nga wa gyud ni siya kalibutan mga kaigsunan ug unsa kadakong
tampalas ang iyang gihimo sa mga sacred items nga gikan sa templo sa Jerusalem. Imagine mga igsuon, kining tanan gidaapil manig bihag ngadto sa Babylonia. Wa mahimuot ang Ginoo niadtong panahon na nga gigamit nila ang ang bulawanon nga kupa, katong mga plato, and all the sacred items that belong to the temple in Jerusalem, mga kaigsunan. So, gikastigo siya sa Ginoo niadtong tungura, patay siya, gipatay siya ni Cyrus, mga igsuon. Unya, that was actually the end also of the reign of Babylon as an empire, according to prophecy. Pero kung imong tanawon diri mga kaigsunon, grabe gyud ang paghikutar ni Esdras, mga igsuon. Gani dinhi gilista ni Isra katong giingon ni Ma'am Pinky, 2,499 articles ang uban tingali adto ginagmay kay nga mga kupa, nayuban nga mga plato, mga bandihado ug unsa pa na nga mga gamit from the temple. So imagine nimo 2,499 ang akong ipangutana karon, Pastor Gingging, tagpila ba kabuk ang atong gamit sa simbahan? Ibutang nato daghang kay tao og mga labakara para sa Santa Sina. Langgana. Mga plangganita. Gamito na to sa foot washing. Unya, naapay kadtong mga gagmay nga kupa o uban pa nga mga gadgets, mga kaigsunan. Pero imagine, it was very intricate during their time. 2,499 articles ang nalista ni Isra, mga kaigsunan, out of the 5,400 that were returned to the temple in Jerusalem. So, kaning tanan was well accounted for. Naagid sila pag-ihap sa ilang inventory, mga kaigsunan. And we praise the Lord kung giunsa pagpalangga sa Ginoo kining balaanon nga mga items. So, big deal kay sa Ginoo ni mga kaigsunan. Sacred items should be dealt with sacredly. Kung unsa man ang mga items diya sa atong iglesia, mga igsuon, usahay mo ingon man ta nga, pastor, ang simbahan dili man na balaan, mabalaan man lang na tungod kay ang presensya sa Dios mo'y naghimong balaan niya na. Pero naagyo'y mga bagay, mga kaigsuonan nga intended for sacred purposes only o kinahanglan dili nato na itampalas, mga kaigsuonan. Dili gyud mahimuot ang Ginoo diha. Ug usa ni siya sa mga butang nga gihikutar pag-ayo sa iyang mga katawhan nga maapil og kwintada, mga igsoon, sa diha nga giuli na kini ngadto siyang original nga posisyon. Pastor Gingging. Naalang ko'y nindot kayo nga punto nga idugang pud sa kang Pastor Hisbon makigsunan siyang giingon nga gigamit ti Belsasar sa panahon sa parte, di ba nag-inom man to sila? Anang gabi nga wa siya kabalo nga mamatay siya kay moatake man silang Cyrus, di ba? Yeah. Nya makigsunan nag-ingon diha nga nya ato man ang 539 BC sa October. Unya atong masabtan pag-ayo makigsunan nga gigamit niya, wala niya isipang nga katong mga galamiton, balaan katong nga galamiton sa iglesia. Unya, wa siya nagunahuna makigsuunan nga ang leksyon mao nga nakasabot naman gyud siya sa prophecy unta. Pero siya diri, it is always tragic when we do not listen to God's warnings and we do not follow His instruction. Mao na makigsuunan nga si Belsasar namatay siya nga wa siya kabantay, di ba? Kung imo magong tiwason og basa makigsuunan ng chapter 5 sa Daniel, di ba si Daniel ilang gihimo niya nga ikatulo nga pwesto sa mao nga gingharian makigsuunan. Tungod kay dili man siya kabalo sa katong gibasa sa gisulat sa bungbong. Dili man siya ka-interpret gyud. So atong gi-recommend si Daniel nga unsa man mao'y mo basa. Og niingon sa Daniel nga, Senyor Hari, ang imong adlaw giunsa na. Giihap na lang. Mamatay ka, gingnan siya patay gyud ka kay nganuman. Gitagda na mandaan nga mamatay ka, dili gyud ka mohangtod sa imong paghawod. So makigsunan ang warning sa Ginoo, maminaw gyud unta tag instruction sa Ginoo. Dili bitaw ta mo bati nga total maay pa man akong kinabuhi. Wala ta kabalo makigsunan nga sa imong pagkamaiglawas mukalit lang ka nga unsa makabaton kag balatian. So mintras naa pa kay panahon igsuon, tinud-on gyud nimo nga mga lagad kas Ginoo. Di ba? Sa dili pa moabot ang makasakitan nga maabot sa atong kinabuhi, ato yung i-focus magigsuunan nga mutahod ta Ginoo kay kanang giingon diha nga sa verse chapter 1 9 to 11 katong ihap ang mga katong mga articles. Nagpasabot na makigsuunan nga ang Ginoo interested yun sa detail sa atong kinabuhi. Amen. Bisan sa kaginagmay, kili magkag-ihap na diha nga. Gi-inventory, basaha gani ang verse 9. Ingon diha, the chief of the royal treasury who made an inventory of them. Grabe, gi-inventory ko nga.
Pastil, ano, ginagmay na gyud nga details. So, giingon pa ni Pastor Isbon, apil pa itong mga tualya sa simbahan, apil pa itong mga galamiton sa Santa Cena. Sample man na siya, di ba? So, sa ato pa makigsunan, sa ginagmay sa atong kinabuhi, ato yung tahuron ang Ginoo, tagaan yun nato isang pagsunod sa ginagmay nga instruction kay particular kay ang Ginoo makigsunan sa atong kinabuhi. Amen. O atong pamalandungon, Pastor Bang, kinabuhi ni Belsasar, ang anak ni Nebuchadnezzar. Wala siya kakaton sa iyang pagkinabuhi nga mapainobsanon. Wala siya kakaton og leksyon gikan sa iyang amahan nga si Nebuchadnezzar, King Nebuchadnezzar. Kaya nanunumta nga, kadto bitang panahon nga, sige sag-ingon nga, ako ang nagapatukod din akong giharian, yeah. ana, di ba na nakadumdumta nga ni agi sa pagkabuang, kaon sa mga sagbot. Murag akong ma-imagine back, if we are only learning a lesson from the past, dili unta tingali to mahitabo sa kang Belsasar nga ma-end up ang iyang kingdom, although part of history. fulfillment of the prophecy. So, very proud kay sila sa ilang kadaugan sa pagkungkir sa mga neighboring countries. Yeah. Tungod manggod no, imong kuaon ng history sa Babylon. Bisan pag 20 ka tuig nga hulaw, di gi sila mabalakay kay grabe daghana ilang pundos pagkaon. Bulawan pa imo pati daghana. Makaigsunan ako to, i-remind ako ba sa atong leksyon nga kana bitaw mo bati digid ka nga naana nimo tanan, dili na ka magkinahanglan Ginoo. Bantayanan gyud na makigsunan. So usbon ako, dili garantiya nga naana na to tanan nga dili gyapon maabot ang mga pagsulay, mga kalisod sa atong kinabuhi. Daghang kay salamat doon. Niabot na mga kaigsunan sa tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon. We will take a break o kayo maghawa diya mga kaigsunan, mubalik dayon kami tapos nining mubo nga pahinumdum. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin diha sa inyong mga radio ug TV sets. Atong padayonon mga kaigsunan karon ang lahi pa nga mga bahin sa atong lesson. Atong katunan nga ang ilang mga sacred articles katong ilang mga tibod, mga kupa, mga platito, uban pa nga mga golden items nga didto gamit sa templo mga kaigsunan nakauli og balik didto sa iyahang nahimutangan. Kumusta man ang mga tao? Apil sad sila dinhi mga kaigsunan og pauli sa ilahang yuta nga natawhan. Gani, this was what we were talking about a while ago mga igsoon. Nga usa ka kulba hinam nga kasinatian nga for the first time in so many years mga igsoon makauli na gyud ka sa imuhang yutang natawhan. Imagine, more than 70 years na sila didto sa laing nasod nga naulipon mga kaigsunan. Kung imong kwintahon, isabi na ka henerasyon mampingki. Buti pasabot, kung puya ka nga gikuha gikan sa Juda ni atong panahon nga gibihag sila sa Babylonia, niining panahon na, sama kang Daniel, gulang na. Naabtan siya dito sa panahon ni King Darius nga gibalhog siya dito sa langob sa leon mga kaigsunan. Idaran na siya, puti na iyang buhok sa atong nakita sa picture. So, that means nga katong mga katawhan who were in their prime of life na nga naka-anak na dito atong panahon na and possibly ang ilang mga kabataan mga kaigsunan are full-grown adults already by this time. Ang uban tingali mga 30 anyos na, mga 50 na sa nauban nga dito na natao sa Babylonia o sa Medo-Persia mga kaigsunan. So this was the second generation of people and including the older ones nga nahibalik sila ngadto sa ilang yutang natawhan. Kining mga bata nga wa gyud kakita sa ilahang original nga promised land mga kaigsunan, tingali sa mga sugilanon nasayod sila og unsa ang ilang living conditions kaniadto sa diha nga mga katawhan pa sila sa Dios nga mga gawas nun nga wala maulipon sa ubang mga nasod. So excitement was escalating when they were given the chance
to go back home, mga kaigsunan. So karon na mauli sila sa panahon ni Ezra o ni Nehemiah, mga kaigsunan, dili man gini sila usa ka higayon lang kay by batch man ang ilahang repatriation, mga igsuon. Pero you can imagine kung unsa kanindot ilang pagbati nga makabalik sila sa ilang original nga lugar. O gani dinhi, it was very organized ug walay ni usa, mga kaigsuonan, nga naling-an nila sa pag-ihap sa tanan nga nakabalik sa ilahang nasod. Sa giingon dinhi sa Ezra Kapitulo 2 versikulo 64, the whole assembly together was 42,360. Grabe. So almost 500,000, Pastor Gingging. So mura po na og population sa tibuok South Philippine Union Conference mga 5 or 7 years ago, mga kaigsunan, sa membership sa Seventh Adventist Church. Karon we are almost 600,000, mga kaigsunan. So imagine nimo, kining kadaghanuna sa mga katawhan mao ni ang nahauli ngadto sa Judah and in Jerusalem. Ilabihan gyud kadaghan. So kining tanan sa ila, mga kaigsunan, ang pinakanindot sa biyani, wa gyud sila makalimot og kinsa silang pamilya na bilong originally. Bisan tuwa na sila sa laing nasod, kaila gihapon sila kung silang apelido, ug wala sila malimot, mga kaigsunan, nga didto sa ilahang nasod nailaila pa nila kung kinsa ang ilang original nga mga apuhan o mga ginikanan. So that's part of their identity, mga igsoon. Kung mahisgot lang tag identity, kini mga Israelanon, grabe ka particular. Kita, mga kaigsuonan, ambot og naabatay ato ang kaugalingong family tree. Posible na pero didto ra sa atong apuhan. Imposible na kay nang naapatay na ila-ila sa atong mga apuhan sa tuhod o sa uban pa nga mga previous ancestry, mga kaigsuonan. So it's very important, og nalipay sila, mga igsoon, apil ni sa lista. Og dili sayon ang ilang kaagi, mga kaigsuonan, sa ilang pagpangandam hangtod nga mo pauli sila sa ilang tinuod nga yuta nga original. Mampingki, murag naa kay idugang jud ani. Mahinumdumang ko kung natay mga dagkong katiguman sa Mountain View College, mga kaigsuonan nga. Grabe, magkaganay gyud ang mga kaigsuonan nga sa pagtambong nga dili lang kay sanina ang dalhon, hasta pa refrigerator, mga salaset, mga manok, mga iro. So bibog yung kaayo. So na-feel na kong excitement sa katawan sa Ginoo sa diha nga nakapauli ni gyud sila. Speaking of sa ilang paghinumdum sa ilang mga kaluluhan, may imagine ako, mga kaigsuonan, nga tagaan gyud natong credit, pastor, ang ilang excellent memory. Kay ambot lang, personally, di naman ko kadumdum kinsa tong ika-lulo sa amahan, sa akong amahan. Wala naman, di ako kadumdum. Kasi ito, magkambyo na. Pero dito sa Ethiopia, mahinungduman pa nila ilang 14th generation. Wow. Okay, siyempre, ang ilang mga apelyido, ang ilang occupation, paitan, sa huwan nga magpapanit. So, murag dali ra kayo maka-relate ba, maka-identify. O di ba kaha ang i-relate sa ilang ngalan, ang ngalan po sa ilang asawa. So, murag, ikunik-kunik ra na nila. So, basayon, kita kay lisod-lisod pa, mga ng bata pa ang, sa kabata, sa ngalan, tagtulo, taglima. So, imposible na yun ang madumduman. Muna nga, mga kaigsuonan, the people of God, they were gifted with such kind of memory nga they can still remember their mga kagikan. Yeah, ug unsa po'y importante aning ang atong identity, mga kaigsuonan, pointing back to our spiritual family, mga igsuon, walay bisan usang maling-an, mga kaigsuonan. Buti pasabot, we are all playing a different, unique role in this whole community of believers diya kang Kristo. Buti pasabot, dili tungod kay sobrang takadaghan, mga kaigsuonan, may ngulang tanga ay ipahimo na lang na sa uban, total pare-parehas naman mig function. No, we are given the responsibility, mga kaigsuonan, nga tagsa-tagsa gid ta og role og buluhaton alang nining kinatibuk-an nga hulagway sa panimalay sa Dios. Gani sa Pastor Gingging, no, naigilista din nga sa lista ni Isra, mga kaigsunan, diha nay wa naka matikod og asa sila nga kaliwat gikan. Mga 10,000
Sobra 10,000 ka mga Hudiyo, mga kaigsunan ang naapil sa lista nga di na sila ka-trace gyud in town. Posible katong ilahang mga ginikanan originally during the siege mga kaigsunan nga matay na. So, Maputi di na sila ka-recall. reunion sa una. Di Iputa ka man na balon. basta-basta ni mga ma-reunion nga na-exile manggod ta. So, murag parihas na guna sa na unsa ni na nabihag ka sa nasod nga komunista, wala kay kagawasan kay ilahaman nga pagdumala ang matuman kanunay mga kaigsunan. So pananglit, muingong ko nga mag-reunion ta. Hunahunaon day na sa governing empire ni anang tungurang nga basin unya nag-meeting mo para itapol Rebellion. down for rebellion. So dili gyud basta-basta mga kaigsunan. So masabta na to ni nga sobra 10,000 sa ilaha mga kaigsunan ang nawadag identity. Pero sa gihapon gilista ni Ezra mga kaigsunan sa tanang mga kaliwatan. Imagine ni mo na mauning puntuha sa Bible mga igsoon nga kung nag-project ka nga magbasa from cover to cover. Makaingong gyud kag pastor didto ra gyud ko tama na itong mga ngalan ang kaliwatan, anak ni. Buwa kay masabtan mga kaigsunan. But they were very particular because God knows every member of every family by name mga kaigsunan. And this is where the point begins to sink in mga igsoon nga kada usa gid sa ato Wala gid na malimti gitay sa role. Ginoo. Wa kita malimti. Ang Pastor Ginoo Gingging. nakakabalog yun, nakakita yun sa tagstag sa nato. Ning sa diri, God knows every family and individual as well as their work. Yeah. Sa pag-rebuild, di ba? Tanan dito nga bulhaton makaigsunan, di gyud naton na malimtan. Nakita gyud sa Ginoo. Maingon amen. man usab, nag-ingon gusto nako basahon diri oh. Many might not have wanted to make the long and unquestionably dangerous trip back to the land that they have never known to begin with. So daghan di ay nganong dili kanang kayo ganahan sila mobalik dito tungod kay nakita nasayod sila nga di gyud sayod ang mga pag-antos nga ilang padulngan mga kaigsuonan sa panaw. So maingon man usab sa atong panaw nga Kristohanon igsuon. Balik sa sila nagpanaw man sila sige ingon ni Ate Pinky ganina nga sa atong panaw Kristohanon sama anang manambong kitag mga kongreso igsoon. Grabe yung antos dili gyud dihay, di ba? Pero Tinuod yun na. dala bisag unsay dala. Ulan na. Pero di gyud nato limtan makigsuonan. Bisag unsa man nga mga pag-antos nga atong magian sa atong panaw Kristohanon, wala og dili kita limtan sa Ginoo sa ginagmay makigsuonan. No balik kita diha. Whatever tribulations ingon diha, we must through many tribulations enter the kingdom of God. Sa ato pa pagsulod nato sa kingharian sa Dios makigsuonan, appeal yun na sa package Amen. nga naa gyud tay mga pag-antos nga magian makigsuonan. Yeah. Padayon ta. Daghang kay salamat Pastor Gingging sa buluan nga punto no. Atong tanawon dinhi ang lahi na sa mga grupo sa mga katawhan sa Israel mga kaigsuonan sa diha nga nauli na sila. Na ay usa ka segment dinhi in the family nga nakaplagan ni Ezra mga kaigsuonan nga wa gi bisan usa nga naapil. Kung atong basahon dinhi no sa Ezra chapter 8 verse 15 nagkanayon dinhi ang pulong, now I gathered them by the river that flows to Ahava. So sa murag sa ilahaning pagpanaw pauli mga igsuon na mahuway sila kadali dito stampi sa suba. Unya na nagpundo sila dito sulod sa tulo ka adlaw. Ug matod pa dinhi akong gitan-aw taliwala sa mga katawhan ug sa mga pari og nakaplagan nga walay ni isa sa mga anak ni Levi nga atua dito. So buti pasabot mga kaigsuonan, the Levites were left in the foreign land. Very murag kuan kay mga kaigsuonan katingalahan Wala kayo ni natin. nga ang mga Libihanon who were playing a very important part in their temple life mga kaigsuonan. Kaya mao gini sila ang mga nagsirbe sa ilahang templo mga kaigsuon. Libihanon. Naapil ni silang kabihag pero pag uli na nila mga kaigsuonan murag walay usa sa ilaha nga willing mobalik. Gani ang atong introduction dinhi sa kaninga part sa lesson mga kaigsuonan, silang tanan nasayod gyud nga mabihag gyud sila sa ubang mga nasod gumikan sa ilahang pagkayabag-yabagon. Deuteronomy chapter 30 verses 1 to 6 mga kaigsuonan, pahinumdom gini sa Dios nga kung mag-ulo iniktin mo sa inyong pagsunod sa akong mga sumbanan, dili gyud masipyat, mabihag gyud mo sa ubang mga nasod nga inyong kontra.
Pero ayaw ninyo kalimti nga ako mo inyong Dios nga mahinumdom kaninyo og mo panalangin kaninyo pag-usab kung mag-usab mo sa inyong mga dalanon og ipabalik ko kamo sa inyong dapit nga gigikanan. So naani nga saad sa Dios mga kaigsuonan, but sa pagtawag ni Ezra nga manguli na sila balik sa ilahang yuta because this was the chance for the whole nation to be repatriated. Gitugutan na sila sa lain nga nasod mga kaigsuonan nga mapakauli na sila gikan sa exile. Kining mga Levites, mga kaigsuonan, wa ma-appeal dito sa iyahang pagkwintada nga kuyog sa grupo, which means nagpabilin. Posible, Pastor Gingging, Pangtanan ako na. naay posible nga tubag ana mampingking. Ano? Kay ang mga Levites manggod mga kaigsuonan, kahibalo sila nga wala sila'y panulundon dito sa Israel. Ngayuta. Kaya ang ilahang panulundon mga kaigsuonan, kahibalutan na aras templo. Buot ipasabot, sila ni ang mga walay mga property sa 12 ka anak ni Jacob mga kaigsuonan, si Libi ang walay panulundon, kaya ang ilang panulundon na as templo. So which means magalagad sila sa templo. And they were thinking, wala man tayo to ang yuta dito mapuyan, alangan magmusampa na lang tas ubang mga tribo. So alanganin na, plus tingali wa sila magunahuna mga kaigsuonan nga pag-uli na sa tibuok nasod mabalik pa ang temple exercises. So probably wa na nila giasyo makaingon sila nga human naman nga to ang mga responsibilidad. But this was not God's plan. So kung imong tanawon mga kaigsuonan, naagyod kanunay ang ministerial function of those who are serving the church mga kaigsuonan. Tinuod na atong nakita sukad pa kaniadto hangtod karon mga kaigsuonan nga ang atong mga magbubuhat ang mga ministro naagyoy role nga pagahimuon mga kaigsuonan. Tingali nagunahuna ta nga moabot ang panahon nga mawala na ang mga pastors o ang mga lay preachers. No, hulata lang ninyo mga kaigsuonan ang katapusan nga dako nga singgit mga igsuon sa pagwali sa balita sa tibuok kalibutan. Bisan pa ang mga elders, bisan pa ang mga Sabbath school teachers, and all other members of our churches, mga igsuon, mahimo ng mga magwawali niya ng panahon na. So, dili gyud mawala ang katungdanan sa atong mga ministro o sa atong mga libihanon, so to speak, in our community today. So, nabilin sila mga igsuon. Kung sa may gihimo ni Ezra, Pastor Gingging, can you make a follow-up on this point? Ang sa Levites aning panahon na, ang ilang role mao ang spiritual reformation. Yes. Mao ang pag-revive. So mo na nga si Ezra nagtawag siya otro ingon diri, therefore a second call was made to convince some Levites to go to Jerusalem. Amen. So gitawag makaigsuonan, nagpadala siya og mga messengers og ang nahitabo makaigsuonan, nagabalik ra gyapon sila tungod kay naghimo sila fasting, nagpaubos sila sa tubangan sa Ginoo og sa laktod nga pagkasulti ang trabaho sa Levites nagahimo gyapon sila sa pag-function dito sa iglesia. Yeah. So kung ano itong punto ni, kaning giingon din ni Mampingki, no, nga, the Levites were essential. So alang sa ilang spiritual reformation, mga kaigsuonan, dili gyud magsilbi kung walay mga spiritual servants nga motabang sa panginahanglanon sa tibuok katilingban. So sa pod, di na pod maayo ni nga nahimo lang tang totally dependent sa mga pastors, no? Kay atong makita din sa Pilipinas epektibo kay mga kaigsuonan nga daghan kay membro gamay ra ang pastor. Ato ginanahibaw-an mga igsoon sa mga tagalain nga nasod kay balo sila ana nga halos kada church bisag pila ray membro nagtapunog ang pastor diha mga kaigsuonan na ay senior pastor, na ay junior pastor, na ay youth pastor, gamay rang membro. Kay nganuman daghan kay ang ilang pastor mga kaigsuonan. But the advantage of so many congregations with only very few pastors mga igsoon, ma-empower ang mga kaigsuonan. Pero wala na siya nagpasabot that the spiritual workers, the spiritual leaders and servants are out of the picture. Kaya nganuman, they are very essential mga kaigsuonan. Kung na-feel nimo as an elder or as an officer in your local church nga wala ka tagaig pagtagad, igsuon, exert your effort, your responsibility. Kaya nga naman, giisip ka sa Dios nga kanang imong buluhaton sagrado.
imo nang barugan dili gini mo na biyaan mga kaigsunan. Maingon nga gitagaag pagtagad sa ilang panahon kaniadto nga dili gyud magsilbi nga mopadayon ang ilang spiritual revival and reformation without these servants. So, as a result mga kaigsunan, verses 17 to 20, nagkanayon din nga dihay 38 ka mga libihanon o dihay 220 ka mga alagad alang sa templo mga kaigsunan. So that was a good number already that will help the entire congregation to at least survive in their daily temple as they were revived mga igsoon. So, dirita sa sunod nga ha, point sa atong lesson mga igsoon. Kumusta man kadtong mga nagpuyo sa Jerusalem? Unsa may makita nato nga mga talamdan ni ini Pastor Gingging? Nya napay mga membro sa choir. Kanang na ang uban dili gusto mo puyo sa syudad. Dili sila gusto mo balik dito sa syudad God. Gusto lang sila sa kilid-kilid sa Jerusalem kung inmunto na atong leksyon. Nga naman makigsunan tungod kay tinuod gyud nga ang pagpuyo sa kaning highly urbanized cities dili gyud sayon mga kaigsunan. In other words, country living. Oh, ganahan ang uban nga dito lang sila sa kilid-kilid sa Jerusalem kay dito ba ya tinuod man og mapuyo kag syudad makigsunan. Dili gyud sayon ang paliton tanan, di ba? Pero adto kas kilid-kilid lang bukid-bukid lang makapanano man ka dito Kalamunggay. Makapanano man ka dito Mautanon. Banang ingon sila makigsunan nga it is not easy to do mission to the cities. Yeah, So dili exactly. gyud sayon makigsuonan. Ako bitaw moingon ko pastor nga moingon gyud ko tingali pardon me kung tingali sayop ko sa kunona. Dili tanang pastor pwede mahimong district pastor. Pero dili tanang pastor pwede mahimong church pastor. Kay dili man gyud ta epektibo tanan makigsuonan sa syudad. Naamang gyud pastor nga dili mo fit sa syudad. O sa ato pod makigsunan, atong tagaang pagtagad, gitagaan gid og pahinomdom sa atong leksyon nga ato yung taga ningon dias diri our workers are not reaching out as they should. Our leading men are not awake the work that must be accomplished. When I think of the cities in which so little has been done, in which there are so many thousands to be warned of the soon coming of the Savior. So atong mahibawan makigsunan nga tinuod gyud kinahanglan tag mga tawo nga magpagamit nga adto pod sa syudad. Amen. Aron Yeah. nga ang atong buhat mo tubo pod. I think, Pastor, ginahimo man po na sa atong church kanang urban evangelism. Urban ministry. Yeah. O galing lang, ang kamatuoran mao nga, kung magwali ko dito sa syudad, imong makita dayon ang dako kayong diferensya nga gamay ra kaayo ang Mabautismuhan. ug mabautismuhan kay ang mga katawhan diha Busy. incline sila sa ilang mga panginabuhi o kahilayan sa kalibutan. So, nagwali bitaw mi dito sa Siargao, na timing po dito nga mao ang semana sa gitaw International Surfing Cup. So, dito mo lang tayo ipahigayon sa duol ra pod sa area nga dito daghang tao. So, wala na lang idayon kay ang mga tao paingon man dito magtan-aw sa mga kaligawan. Kalingawan. So dito may dapit sa mga suok-suok nga wala gi kadaganan ang mga tao sa kalingawan kay wa may puy sa mga sakyanan. So higop ang mga manambungay. Mubalik ko, Pastor, atong punto nimo ba nga kining mga libihanon. Ngano Sige, nga sige. wala sila bulisyon nga mobalik tungod kay wa sila mapanunod. Ako nakita nga mao gid ay rason ngano nga ngayon suportaran ang mga magbubuhat. Amen. Kay wa man sila gitawag mga properties. Amang pud sila sideline. Pero ang nahitabo sa atong kapanahonan karon lahi. Although they receive salary from their labor. Kaya mo naman ang reality karon. They spend their money wisely. Siguro kalisod mo pug ka itong mga previous nga mga workers sa una nga kumo lagi kay walay property o yuta nga ilang batunan. So pag retire nila luoy kaayo nag-uma. Correct. Nag-uma nga mo na ilang gikamatyan nga perting lisura kay wa man mamilitig balay pilahi ra gyud ilang retirement fee ilang ma-receive. So I don't think sa atong panahon karon ang mga pastors o mga
o mga kaparian nga makabaton og ilang balay o kanang ilang mga gagmay lote di lang po nang dinagpo para sa mga kaparian sa Katsila nga hiniktarya ba nga maigo sa land reform. Amen. So, nalang thank you, ko Ma'am Pinky, ikakuha no? na ni ba? Nag-ingon man gud ang atong lesson, Pastor, ingon siya, God wants things to be done in proper way. Dedicated and consecrated people are needed in first before great things can be accomplished. So, ako, kung naalay mga pastors o mga magbuhat o makigsuunan nga, dedicated and consecrated lang sa buhat sa Ginoo. Di gid ko mutuo makigsuunan nga dili ta Sakdan. maka-accomplish bisan pa diha sa syudad. Amen. Kung magpagamit lang ta, dedicated lang ta, full of Holy Spirit, magpagamit ta sa buhat, di gid ko mutuo nga ang buhat sa Ginoo diha sa syudad dili mo lampos mga kaigsuonan. Bisag asa pa ta ibutang basta mo trabaho lang yun ta uban sa kababuton sa Ginoo magpagamit ta mga kaigsuonan. Great things can be accomplished according to our lesson. Unsa naman lay gawa mo sa balang espiritu? Si Paul bitaw, Oh. bisag asa na assign man siya mga syudad man tong assign sa una wala man. Naka-accomplish man siya dako. So, mao ni ang mga punto nga lintunganay sa atong lesson karong si manahon ng mga kaigsunan. Gani, napatay katapusan nga punto, mahitungod ni ining importance of music in the praise and Why? worship sa Ginoo mga kaigsunan. So, may celebration, kinahanglan gyud nga dili na to kalimtan, nga tagaan na to pagtagad, kining grupo sa mga mag-alawit o mga musicians, mga kaigsunan. So, niabot naman tayo sa katapusang bahin sa atong lesson. Ato na lang ning i-wrap up kadali mga kaigsunan ang katapusan ng mga punto. Pastor Gingging. Gusto lang nako kaning sa last pastor nga part. Kanang giingon bitaw diri nga si Nehemia o si Isra na ang lain-lain man sila grupo, di ba? Aha, yeah. Nag-appoint si Nehemia og singers nasa iyang grupo nga o choir un sa laing bahin pod Si Nehemia. Si Nehemia na pod sa iya. Ako lang gusto i-emphasize makisunan sa atong mga nagpamati karon. Palihog lang in town, dili in town nato respetaran ang atong mga mag-alawit nga usahay ang atong sound system kaya mukat gyud in town nga murag lata nga naon ta tay mga singers makigsunan nga maayo kaayo murag gi-taken for granted lang gyud ato ang atong church dili maayo ang sounds nga maayo unta manganta ang atong mga mag-alawit pero ang atong sounds makigsunan apikikid kaayo. Di naman maaghat po So ng mga dili singers ba na ang ato mga kanta. singers nga natay mga talento sa iglesia dili po sila madasig kay ngano man. Ganahan po ta mo kantaan ang mura man naglata atong sounds. Oh. So ato ginang tagaag pagtagad makigsunan. Kaming mga speakers lami ba gyud iwali, lami ikanta og kanang panahon sa mag-crusade pero usahay ma-discourage na lang ka tungod kay wala man nato gitagaan og dako kay pagtagad ang sound system. Amen, Mabader mga po ta, kaigsunan. Pastor. Oy, kung ang iglesia nga malambuon, ang ilang mga galamiton kanang wa pa matagad Maabi agyo na Oh, tipik, oh, dili lagi, mo pero na kayan. Naay mga gwapo kay simbahan nga apiki gyud ka ang sound. Wala Unsa, lang o naman lang. Pastor. Dili na hilig-hilig yun. Oo. Mo na akong ginimayin yun magkasunan nga. Tagaan yun nato nagpagtagad kay bisag unsaon pa nimo ka maayo mo wali og maayo mo kanta uban pa diha. Kung dili nato natagaan sa nagpasabot man ni dinhi nga gi-in charge si Nehemia diha, si Isra po diha, di ba? Sa ato pa particular gyud ang Ginoo ani makigsunan nga naman. All the people praise God. Unya nagdaig sila, naghatag sila himaya sa Ginoo. Apil ba sa paghimaya? Amen, amen. Himaya ba day ka nang kayo mong lagi, imong Pastor, kwan? pero we know that music or singing is part of worship. Oh. So, however you will do that, nga, di banta ka kaingon nga ang mga maayurag tingog budawaton sa Ginoo ganang magilin taon uban diha nga yabag ug unsa ba sintonado. So, Ginoo na bahala ana nga ang kining ilang pagkanta sa tingog pa lang na dawaton Actually, gid sa gi-appoint Ginoo. mga kaigsunan, Oh. no? Ma'am Pinky, dahil sa tong lesson, gi-appoint ni Nehemia o ni Ezra. Katong maahimong part sa singing group mga kaigsunan. So, piliyon po ni muna. Katong uban nga pwede rin madala-dala para madugangan ng boylo sa kanta. Wala to'y problema. Pero at least, naagid kay imuhang obligato, naagid kay mo solo, mga hinana nga part na siya mga kaigsunan. So, daghang kay salamat mga kaigsunan sa inyong makanunayon nga pagpabili din ha. Usa ka oras, naarigin mo gihapon sa screens mga kaigsunan. And we really appreciate that. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan, ug dinhi may kutob hangtod sa sunuhi gayon, gikan na mo dinhi sa takna sa pagtuon. Happy Sabbath and may we all be blessed by continually studying our lesson. Sa dili panit pagkatakupan mga kaigsunan pinagi sa pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan, ani ay usa ka halad sa musika.
atong kinabuhi, daghang mga hakit nga walay ikatandi. Usahay mauy hinungdan nga kita makalingi, mahimula sa Dios hangtod sayang pagbalik. Pailob lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay hulahutay. Panlimbasog si Jesus, di mong tutukan, ikaw makatindog nga maligon, luyon niining tanan. O Diyos na mga gabhanan, balaan, kung puno sa kaluoy, amo ikaw ipasalamatan sa imong dakong gugma kanamo. Nga bisan pinaagi niining isa ka oras nga pagtuon sa leksyon among babati amahan, nga ikaw nagapaluyo ni aning tanan. Salamat kayo sa among balang espiritu, kansang gahom, nagahimog kausaban sa among mga kinabuhi, nga pinaagi amahan sa pagdawat kanimo ug uban sa tugyan sa among mga kaugalingon nga bagamhan kami o Diyos sa inyong balang espiritu aron ang among tanang pagkadaotan mausab kini o makakinabuhi kami sumala sa imong kabubuton. Panalangin ni o Diyos ang tanan namong mga kaigsuonan, mga higala nga nagahimo sa pagpamati o sa pagtuon sa imong pulong kay kini among gipangayo sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Tindog nga maligon, luyon niining tanan. Padayon lang sa imong pag-alagad, kayang Diyos kanimo nagasaad. Siya mo balik kung ikaw hatagan sa kinabuhi, walay katapusan. Makauban si Jesus hangtod sa kahangturan. Pailob lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, di mong tutukan, ikaw makatindog nga maligon, luyon niining tanan. Pailob lang yun nining tanan, ayaw pasag di pagsulay mula hutay. Panlimbasog si Jesus, di mong tutukan, ikaw makatindog nga maligon, luyon niining tanan. Ikaw makatindog nga maligon, luyon niining tanan. Ay kalimutman. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.